Kining unang pagbasa, naghisgot si San Pedro o kinaiya sa usa ka tinuod nga pangulo or leader. Ligingay mong tupad na leader ka. Leader? Pero unsa man klasihas pagka-leader, maayo nga leader o dautan nga leader? Si Kristo gitawag o Good Shepherd. Good Shepherd. Ang iya sang gipangpili nga mga apostoles, labi na gyud si Saint Peter, nahimo sang mga Good Shepherds. Ang kontra nila atong panahon na mao ang mga leader sa mga Hudiyo, ang mga Pariseo, mga iskriba o mga pangulong pari. Pulos ato sila mga leaders na igahom, pero gitawag sila mga evil leaders. O kung sa may mga kinaiya sa good leader na mao si Saint Peter o gasunod ni Hesus, mo niyang gihisgutan sa unang pagbasa, saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo o makaambit ako sa himaya nga ipadayag unya. Mo ni siya ang main nga statement nga nag-una ni Peter. Nag-antos siya sama ni Kristo tungod kay naglaom siya nga dunay himaya. Kay nakita naman nila nga si Kristo human siyang pag-antos, nabanhaw o gibayaw ngadto sa langit. Mao na nga ang usa di ay ka-leader kinahanglan gyud mag-antos. Mag-antos tungod kay dunay himaya nga umaabot. Nga mao sad ni ang itudlo unta sa mga leaders ngadto sa mga members, muantos ta aron moabot ta sa himaya or kabulahanan. Kinsa dinhi ninyong mga ginikanan nga nagsigig tudlo sa inyong mga anak nga mag-antos ta. Tasang kamot. Ay mo pamakak ha. Kay ako ra ba sagad gyud nga akong mabatian sa mga ginikanan, pader, trabaho gimig maayo mo abroad pagani gyud kay sus di ko gusto mag-antos ang akong mga anak. Di ba? Common gyud na. Dili kay ko kabati sa mga ginikanan, ako pader gusto gyud kong mag-antos akong mga anak. Ang kasagaran gyud maningkamot gyud kog maayo pader nga dili mag-antos ang akong mga anak, labi na gyud sila 14 nilang antosas una day ingon di ko gusto nga maagian sa akong mga anak ang akong giagian. Mga buangon day nato. Si Kristo gusto niya nga si Pedro ug ang sunod atong gitawag mga Santo Papa kinahanglan mag-antos sama niya. Matud pa niya, kung musunod mo nako, deny yourself, take up your cross. Mo nag-declare sa ni San Pedro, miambit ko sa mga pag-antos ni Kristo. Saksi ko, pasabot akong gipuy-an ang iyang mga pag-antos. Mo na, ang ato sad nga mga leader sa nasod, labi na gining nang-apply ron nato nga mahimong mga senador, gobernador, kongresista, uban pa, hangtod na gyud sa nay katapusang posisyon nga pilion ron, kapitan, akonsihal, sanggunian, o anak, board member. Atong iampo nga pulos unta sila anda mo antos para sa Pilipinas, dili mo paantos sa Pilipinas. No. Naba mo'y nakitaan ron nila nga anda mo antos aron malipay ang Pilipino? Na? Butari dayon. Butari dayon. Pero tanaw gay nimo sa ilang kinabuhi, labi na gis ilang track record, gasigi lang sila paantos nato, nya sila porting hayahaya, di na nato butaran. Bahala nagkaila na nato, bahala nagsuod na nato, bahala may kay na mutagad nato.
Karon silang tanan, may man kay mo tagad, may jud kay mo tagad. Suuton ko ka bisag asa pa ka. Hikapon ginang kamot sa katapusang hugaw kamot ila ginang hikapon. Ang katapusang pobre nga lugar kun mahimo suuton gina nila karon panahon na. Ang katapusang nindot nga pasalig kanang kinanindotang pasalig nga mo barato ang palitonon, maka-eskwela ang tanan. Sa panang ilang giingon? Mo improve ang inyong atong kuan kuno farming hasta ang fishing buhaton gina nila tanan saad pero tan-aw nato niining mananaad team Marcos, team Duterte hain man ani ang anda mo antos ug nakapakita na nga nag-antos aron malipay ang mga Pilipino. Kana ato nang tan-awon di ta pailad nya do na pagigibutan diri ba naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo at timan na sila dili tungod kay gipugos kamo kundi tungod kay inyo mang kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Kaning tanan na mga leaders nato sa atong nasod gitawag ni sila elected officials. Ang gauna gyud ba nga mga leaders labi na gining naa sa executive ug sa legislative mga elected ni sila nga officials. Wa ni sila pugsa, sila'y nang-apply sa nasod aron pilion sila nato. Pero unsa may ilang gibaos kana lang rong atong naobserbahan. Ako lang gining isulti ba kay naglibog nako. Bisag kita dinhi. Kana bitang mangimbitar tag resource person aron mohatag og paambit sa iyang expertise. Unsa may atong tan-aw ana? Special person or ubos nga tao? Bisag kamo sa eskwelahan na amoy resource person, mo inyong speaker, special, mubayad patag accommodation. Pero tanawa unsay gibuhat dito sa Congress, ang mga resource person ilang pakauwawan, insultuhon, nyag di sila kauyon, i-contempt, ipapriso. Ako galibog pa ko ana. Resource person ang tawag, ang title, pero musangko sa prisuhan. Unsa man ang klasehas resource person? Dili ka ni ilad-ilad lang ning ingong resource person, pero accused person di ay. Di man sila tawgon og accused person. Di man sila criminals. Labi na karon na ay gubotron nga mga vloggers gipatawag. Out of 40 ka vloggers nga gipatawag, pila ra toy nito nga na ay daghan nga wa mo to nga gi-isyuhan og sana show cause order o kasabot kaya ng ila nya kay wa gyapon mo to nga atong niagi giisyuhan nag supina nya di gyapon mo to nga i-contempt pasabot subject for arrest o ipapriso na pagkaluoya nagsigi ka og hatag og imong paambit nag-exercise sa imong freedom of press, freedom of expression. Nya natripingan lang ka nga ipatawag ka dito kay himuon kang resource person in aid of legislation anang unsa na ilang balaod nga himuon. Nya di ka mo dawat sa invitation kay invitation may tawag nila ana. Musangko kas prisuhan. Unsa ning klasihas mga leaders? Ingon ay atiman na ang inyong katawhan nga gipiyal ninyo. Mao ba ni ang pag-atiman? No? Kuyaw kay kag matripingan ba? Murag mga adik ba? Nasdaplisdan, galingkod-lingkod, gasigig suyop, nya na aging babae. Unya, matripingan ka. Bay, lami lagi na. Imbitara. Ni abot luguso na nato. Ana ba? Siya, di mamuari. Siya, sayo na. Pugson na. Kidnapon ta na. Murag inana bitaw. Nga murag
imong giimbitar pero doon na kay malisya, doon na kay bad intention nga kundi siya mo duol by hook or by crook kuhaon tika. Pagkangilad aning klasiha sa leadership atong sumpayan diya pay gisulti dire. Pagtrabaho kamo dili tungod lamang sa suhol kundi tungod sa tinguha sa pag-alagad gayod. Sa atong mga leaders karon kanang na naglingkod dihas posisyon apil na sad ming ni asimbahan leader man sad mi dinhi. Kun wa gid nang kwarta, kun wa gid nang financial reward, naa kay mga-apply pagka-leader. Sa atong nasod karon ba, sa atong gobyerno, mao man itong leader, the government, in the church, and in the civil society. Kung kuhaon taning kwarta, naa kay mo apply pagka-leader? Tubag. Ingna, lingay mong tupad, ingna, ugwa na kay sweldo, mo trabaho pa ka? Ingna ko naman. Ingna, di ka taga-ag sweldo ba, mo trabaho ka? Muna nga ang ilang mga decisions diha sa atong mga leaders, sad to say, gubot kay sila karon, naa man na, makita man na nato, gubot kay sila, unsay sentro sa ilang kagubot, kwarta, dili tausan, dili milyon, dili gani bilyon, trillions. Nangabot nag trillions ang ilang karong gilalisan, ang ilang gipanag-awayan, ug maunay ilang paningkamutan aron malingkod sila diha. Most of them, not all of them, but most of them, sad to say, kanirabang mga hingwarta mausay makalingkod sa dagkong posisyon. Sad to say. Na tanawa ko no ko ninyo, check up sa ko, nihaon ba ko aning pagkalidirang gihisgutan ni San Pedro, na ba ko'y degree of level of similarity, og di gani badlong ako, Padre, murag dili naman ka leader nga gitudlo ni Kristo. Muna si Kristo sa atong ebanghelyo niingon siya nga bisan ang kamatayon dili makabuntog ni ining maong simbahan. Ngano man kay ang tinuod nga bato dili si Simon, dili ang katong iyang gitawag og Pedro, kung dili siya. He is the cornerstone. Ug mi sud siya ngadto ni San Pedro. Ang iyang espiritu iyang gihatag ngadto ni San Pedro to prove nga bisan pa kini si San Pedro sama nako way grado, kay wa man sa to ka eskwela si Pedro asad ka eskwela, nga gitawagan ni sila the stone rejected by the builders. The stone rejected by the builders has become the cornerstone. Nakaroon na kay nay aligri diha sa atong gani sila mga nanagan karon, ato lang sa ning mensyonon, kadungog naman sad mo ani. Dunay team nila ni Bongbong Marcos sa una nilang kumpanya, ilang gihinganlan nga ang pikas kuno gisugo lag pamaligyak suka, nya nahimo na yung nakakatag-iyag COC. Karon na uso na hinuoning ni ay team suka. Giangkon sa diri pikas na team suka mi, pero may asim kami. Nasa ilang gitawag og team sinusuka, nasa ilang gitawag og team kain suka. Inana gi-highlight ba pulos man ni sila mga discriminative na mga kanang kuan words, ano bang panglalait sa Tagalog pa, pagyubit, pagtamay, pero ayaw kumpiyansa anang tinamay. Kay kanang stone rejected by the builders, kanang gisalikway nimo nga bato, kanang imong gidaog-daog nga bato, kanang imong gipatay nga bato, mubalik nagtubo og maunay mubuntog sa mga gamhanan. Matud pa ni Kristo, ang nagpaubos ipataas, ang nagpataas ipaubos.
Gilinga imong tupad. Ing nasa inyong balay, kusog ka magpaubos. Ing naman. Nasa inyo bang balay ba, kusog ka paubos? Ilhan na ni mong mga mapaubsanon kay ang naong ana, smiling. Pero kana mga mapahitason, kusmod na silag naong. Mao na atong bantayan. Magampo ta, og maningkamo ta, nga ang mga leaders nga atong pilion karong umaabot midterm elections, kay kita mangyay mo pilion na natong mga servant leaders. Kay mao man na ang term nga gihatag ngadto ni St. Peter og ni Jesus, servant leader. Kana bang leader nga dili maghari-hari kung dili mo alagad. Kay karon ang atong mga leaders, labi na diha kanang atong mga naa sa legislative karon og sa executive, murag klaro kaayo nga daghan nila ganahan kay maghari-hari. Lutuson ang kadtong wa nila mauyon ni. Dili sila kaalaw nga maminaw unsay reklamo sa mga tao nga ilang giatiman. Kutob sa mo reklamo, ila dayong ganang i-oppress aron mo hilom. Mauna sila yung mga dili maayong mga leaders. Di na servant leaders kung dili autocratic, domineering leaders. Ikaduha, gasigi silag ilog anang kwarta. Na maganiroy ambot fake news ba na or true news. Kung ano lang na ninyo, i-verify lang. Kaya naaman na ron, katag mo na sa social media na asay mga personality nga nisulti ana na 64% sa atong 2025 national budget na-release na kuno. Karon February pa lang, wapat ta kahuman sa first quarter of the year, pero na-release na ang 64% sa budget. Sa 6.33 trillion, 64% of that na-release na. Niya mo bita itong na-comment. Gipailan man na o anang TRO dito sa Supreme Court kay ipa-question kon angayan ba na kay daghan man ang mga blanco katong sa BICAM report. Unsaon pa man pagpugong sa Supreme Court og tinuod na nga na release naman. Ang tinuod na pertigyong ngiluha, as in ngilo. How can you spend the budget for the entire year, spending more than one half of it in the first quarter of the year? Unsa pa may atong gamiton the rest of the quarters? Pero basig, let us hope no nga fake news ni. Ato lang niya ning iampo. Ako sa nag-ampo sa ko, kiniuntang atong umaabot nga eleksyon, we can choose leaders for the people, not for themselves. Kana bang mga tao nga muantos aron malipay ang kadaghanan. Muna kamong nagsigig pamalit og slot dinhi sa ato, kamong nagsigig palit og slot, congratulations. Naagid mo'y pagka-servant leaders. Pakpakan na to ang mga slatters. Salamat kayo. Tag 100 na 100 pesos, 100 pesos, 500 pesos, pero kinuha na gikan sa atong kalisod, sa atong kasing-kasing. Ug unsa may nahitabo, daghan kay tagkaayuhan nga nahatag sa katilingban. Daghang natabangan, daghan ang na-develop. Wa mag-agad og baos. Nanangutana nako, Pader, kadto bang kulumbari nga inyong tukoron? Kumusta naman to? Ako detong isulti ninyo karon, akong gipromise nga isulti ko na ni kada adlaw. Actually nagprocess kita og mga permits. Nagkinahanglan ta og gitawag og license, lisensya to build and to sell columbaries. Naana taron sa mga 80% sa atong pag-process sa permit, pero dili day sayon na ataron nag-concentrate sa DSOD. Saan ito'y meaning anang DSOD? Department of Human Settlement
sa kanang iyo sa amo lagi no and social development urban development Department of Social Human Settlement and Urban Development kana ninahanglan mata mangayo nila ana nya naa sila yung mga daghan kayong requirements atos ang gipaningkamutan og comply. So mudagan pa siguro ning mga 2 to 3 months di gyud sayon. Una pa kuan mo na ampo ta nga matagaan ta kay ang atong tumong niini dili man dinautan. Dili sad para sa ato lang kaayuhan kung dili para sa kaayuhan sa simbahan o kaayuhan sa katilingban. Pero kasigi tag trabaho ani mga igsoon ha. Kamong naghinam-hinam na nga masugdan na ni nagsigi kitag trabaho ang atong cooperative kaning Sub Filisco San Vicente Ferrer Liloan Service Cooperative. Salamat kay ninyo ani mo ni ang dako kay natong paningkamot aron makahatag tag malungtaron og dako-dako nga pag-alagad sa atong katilingban dinhi sa San Vicente Ferrer Parish o sa Liloan mismo na munisipyo. Ato ning itampo pero muantos kita. Ako isip inyong leader sa parokya naningkamot pag-antos. Ilis na lang ka tag roll, ako na lang tigpalit og slot niya kamoy baligya dire. Kaya? Nainangutanan ako, Pader, wa pa ka ma-stress anang imong gibuhat nako. So far, wala pa man. Wa man ko'y gibati nga stress. Happy raman ko. Ilhan man anako ang ma-stress tingali kay kanang inighigda maglisod og tog. Ako kaluoy Ginoo ighigda nako, layo raman gid nang 5 minutos hagok naman ko. So, murag dili tingali kayo kuan, dili pa kayo stress. Ang sa may tanaw nyo sa kung naong perti na gyud ka stress. Oh, waoy. Ana na ang bation tingali. Di lang tingali. Muna'y bation sa servant leaders. Nga matod pa ni Kristo, bisan ang kamatayon, dili makawagtang niini. Pasabot, dili ta mahulga ni anang mga dautan sa kalibutan kay anda mantang muantos sama ni Kristo ug makatagamta mantag himaya sama sad sa mga apostoles sama ni San Pedro.